Mga kapuso, ani ay mag-ex nga trending online. Human giingong mag-abot pagbalik sa usa ka gym nga maoy gidad-an sa mga curfew violator sa Talisay City. Sa post sa City of Talisay Police Support nga naglingkod sa managlahing lingkuranan ang duha aron masubay ang social distancing. Apan nag-holding hands. Miani kini og libuan ka mga reactions, comments ug shares sa social media. Gani daghan sa mga comments nga gustong magpadakop sa curfew sa pamasin nga sa seminar sa mga violators, makita nila dito ang ilang forever. Ang mag-ex nga sila si Angelica ug Noe, parehong tagalungsod sa Minglanilla. Matud sa Talisay City Police, nasikop sila alauna kagahapon sa kadlawon sa Lawaan 3. Duha lang sila sa 17 ka mga curfew violators nga nasikop kagahapon. Makalingaw man, apan hangyo sa kapulisan sa publiko nga musunod gayud sa curfew ordinance.